Maglibog na lang ka sa kamo lugar kung mo make move ba ka or magkulat lang ka nga kung kamo gyud. So for today's video, this will be about my makeup right now. As you can see, so si Arkley Domen ang makeup nako, and this is the result. Hi love. Since usually klase this around 3 days Arkley no? Kay foundation day nila. And ako wala ko klase kay gigamit among room. Supposedly we will have our quiz in that subject, but yeah, it is postponed. My next class is 3:30, so it's still 11:30, and all we have to do here is that make-upan kong Arkley kay wa milingaw. I don't know if first time ba niya mo make-up. Yeah, first time. Yeah, let's see how Arkley usaon niya pag binuang sa akong nang, I mean, pagwapa, kung magwapa ba dyan. Mura na ang gamit sa pobre. Wala lang. Tungot naman ako. Hindi ka ganahan ikaw ni sure. Yogurt cake ko. Naligo na ko. Pwede kayo. Ay, butan na ako dari sa screen ang picture lang. Bulagan eh. Sa ang gigamit ay carrot lotion. Instead lotion man tani di ba para sa skin. Di man tani para face. Mutag mga kurek. Uy, dami kayo ba? Anime di ata. Oy, Saba uy. Imang good. Iyo, di na dyan mabalik ang sa una. Hoy, kung namina ka rin. Ano imo mo kong bigyan? Diba niingon ko nga goodbye, pero niingon mo ka nga okay boy. Kinaraman ta kung ingon ka nga please don't go. pero ito kayo sa kita'y pabuton ba? Kita babae ba ya? Dapat makasabot sa sila oy. Kaya nabi na ito. Isa to, oy. Nature ba ito yung buhay? My dear nga. Yes, I say kanang I want to leave, but I want you to say don't leave. Ako nilagi ko na. Ikaw dito, nagmaide. Practice pa ninyo. Practice makes perfect. Awain niya ha. Next vlog ni. Perfect na ni. Na may gamit sakto. So, next vlog, magpakita na ka. Pakita na ko eh. Nakamove ko na ko ato. Ano pa dito sila ni Dairoy nga? Kano nga. Unsa man jud uy kanang buot jud kuno kaya siya namang duha. Ngani unsa Kaya man kung sa kayo mo, effort mo if niya. ano siya nganong kailangan man. Yan na ganito. Bisan nadi. Siya na unsa na lang inyong anak ko si Lavidex. Siya mabuhay ka tagway amahan. Oh, so na lang ni siya. Sus ay hugo na kay kasanan kay gamparo na tika. Charot. Ay love ka na nako kung anak ko. Ay nako, imagine na lang taan ni diyan punta. Ay ako man din ni Bia. Taong Di man ikaw, dili man si murag. amo man jud duha. Oh, inyo kamo Di duha. man ako ra. Walay ma-blame gani. O ma-blame ninyo kay magnamay pagkulang sa usag-usap pero di ma-blame na kinsay ni ko anjud ni buhi. Sig, ang babae pa moingon nga bulag ta if ti unsugot ang lalaki Di man dili. sad. Dapat if dili ka ganan sa lalaki, di ba dili jud. Kasi ka masugot on. Ganan baka magtanaw sa imong iyab nga naa sa kamot sa lain, di pa dili. So di mo. So really we I still love you. Hi loves. Wait, come back dia. Powder na siya or Powder. powder. Hindi lang kay mana. Basta nag-activate siya kay. Kabasa ako sa comment dito, hindi ko sa mga words ginamit dito but I-screenshot na nato nimo para ito. oh, wala black na mag-deactivate siya. Naunan ko niya. Nabitaw. Kaya comment ba nito mag-deactivate pero ano naman ito. It's so unfair. Tama ka rin, anak nindot na. Na maayo ha Arkley oy. So, nagdugma rabi ako tarong. Pero ano man na. Baway siya. Mag-activate lang ganit siya balik lagi. Baway kay siya oy. Kung kita may gugma gani, dapat di na tayo ang tanan. Ang sound di ay. Half lang. Di mo na mong istorya ni Faith Paglas kay niya na si Ate Juan siya. Ayo di ihatag tanan. Kita iko nga sakto man imo unsaon di paghatag sa tanan. Nako, Oh. huwag maon siya pero katura dyan ang dili na kumatag niya. Hatag na ko ang tanan gugma pero katura dyan yung utang nga dili pa na. So dili ihatag. Libog ko kay mo na sila nga let Faith kuan gani ang Faith ra gani mo pa-decidon ba. Nya usay ba kay nakakuan ko ng mga confession Arkley kay magmaoy sila kay wa sila ni make move. Bitaw, So? bitaw. Maglibog na lang ka sa kamo lugar kung mo make move ba ka or kanang magkulat lang ka nga kung kamo gyud.
Mas, you have to move sad kaya. Dapat dili ra ikaw, dapat kamuduha. Feel ako ang dili ihatag tanan kana ganing. Dili nimo, di ba usay man mo ka nga syare makapahapi nako. Murag ibutang mo sa imong buot bang. Dili ra siya. Dili sa ubang tao like kanang sa friends ba? Ina na gani. Dili lang jud. Dili lang mo pala. utang sa una nga for kanang siya pirmi na lang. Oh. Kapag nakita sa possibility nga, dili lang sila pirmi na wa. Sakit man. Wan na jud ang butoy di ko ka-explain. Wow. Di ko Ganahan kay ko ka-explain. Arkley. Itong gipabagagan. Bitaw nga naman cheat ang tao. Di man mo kontento. More na mong di ba good perfect ang tanan. Kuha na guro like entertain kag laing tao. Cheating na ba na? Cheating. Ako love man ako siya pero nga naman ay basin gud di siya makafeel nga love jud kay nako siya kay di magubukal nga pagkatao. Kabasin sa. Nakaingon na siya. Ay ganahan guro siya kanang sweet-sweetan nimo. Actually, di ko ganan anang magluluod. Unsa di ka ganahan sa? Kanang maluod-luod. Okay ra ako maluod basta dili lang siya. Ana, kawal na ko no. Nay makasabot pa nako dira. No. Ay, ipakita ko nung dira ko ligo. Nya naligo pa ko oh, farming gini kapit. Ay dugay naman day mo nagkaila do. Yeah. It doesn't matter lagi kung ang gidugayon sa relationship. Yeah. Kung mas nindot ang ipon ninyo kung pila na mo ka months comfortable sa usag-usa. Sagot niya pag-ingon ako ato. Sana po na ko good pero di man sa tanang Of course, para ginako ang mga babae kay kusog kayo maingon nga inana pero di ba na musugot sa. Nga na ta mo boys ba nga di mo musugot nga magbulag mo love man ka mininyo. Mo love man ka mininyo. Sino gusto dyan ninyo cute? Bakit ngayon? Para kagamay Arkley. Nga. Dili dali to ninyo kuan. Like dali mo og kanang Decision? Na, ano ba? Wala. Oo na to, maura gigiro na yung mong kapalaran. Tie my hands. Ganun talaga ang buhay ka rin. You have to accept the fact that no one will stay. I'm open to possibility nga biyaan na sad ta. Yes. Yan mo dito. Kaya namin mas dagang better pa na to. Ano day nga? Pero, hindi garoon. Hindi ka rin. Nindot. Gold. Pero feel ako nindot ni siya marag iana no ang Hindi, ako right naman naman. siya ipaniyagaman. Then na tanan ba? Hindi lagi ko matibay ra. Di na dyan ko ba? Just kawir na ko Pila mo ka months Arkley? 1 month. May nga nagkauyap. Pero nagkaila mo kay a year, almost a year no? Pero na, ang ba? Like pag January, January. mga 7 months mo nagkaila. Yun na, ano sabi ako kaya. Kami ba, pero may nagpuyog. Puyog. Nagka-istorya. Nya nakita sila sa near group. Nagkaila. Near group. Ay nagkaila. Near. Yan na ni. Kusog ikaw mag-farming man. Yan. Lumo to. Yung dam. Ay nagkaila mo na ni Arkley kay wala pa yung New Year. Marag man na ang yun. So this year lang. 1 month. A few inches later. Ganito talaga ako magmahal. Mahal kita. Git. Mahal ka rin niya. Di lang nagkatugma. Yes. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. My goodness. May tarong yung bulag oy. Yes. Koy tarong or Bye. Say bye. One thing ko always, I love you. mo yung mga pang-chat. Iban ko sa... Saan sana? Exactly. Naningan si Dexter, yeah. Naningan, activate naman siya. Naningan si na may petition for comeback. Ako nga we already took a step away from each other and we both agreed for that. Namin na salamat sa support na namong duha. Charitism. Yan smile emoji, rasikuan. O Dexter, thanks to Anami, we're still lucky to have that beach. Ay siya nga, thank you so much Nami. Siya nga, tanginan nyo, si Nami. Eat your goddamn pride, bitches. It won't save you. You're just hurting yourselves, though. Siya nga, of course, friend. Ano ba siya? I want you to be happy. I hate the fact that if I'm sharing my not so called love story, kay mahila ka. You keep on asking why they leave. Those memories are hurting you. Nya karon nasugdan na ninyo, mo stop mo. You two are still in love with each other.
who invented that goddamn pride man uy. Tabiin na ninyo, nadara mo sa inyong gibati, mo nang naingon anak mo, I'm not good in convincing when it comes to relationship, but I'm rooting you too. Yawa ninyo, oy ha, kutob na lang mo sa panundungog sa inyong shared post, mga week, saon na lang inyong mga, saon na lang ang inyong anak na si Lavi Dex, oh, mabuhi man ka, to buhay papa. Siya nga, yan, ni Dexter, siya nga, nadaot sa pride, ha, sige lang, maumay gusto namin. Jesus, iset aside sa ng pride simple mo sa inyong mga shared post para sa magtala tabi na syempre kaba kung di dali kay bag-o paman pero maabot ra gud ang oras nga may nga musog usa set aside that goddamn pride iluwa na ninyo char ready na ko maguyab-uyab uyab na lang kuya ay sa di sa ko mo reply Yung chicken is King. me in my home we'll make it through. Contour. Mao siya directly ay. Di man karon pagani na. First time ako na oy gaga. She's working on my nose. On my kilay. Videoan din oy. Marag makatawan tas mga expert ani. Sensya na gud oy di lagi ko kahibaw o. Sensya na pod kung naa siya pagkulang nimo. Ug ako po nagkulang niya. Nami pagkulang sa usag-usag. Bitaw. Every day, every Nagkulang ka, nagkulang siya. Bakit di nyo kayang buuin yun sabay-sabay? Diba? Diba? The fact nga. Wala kaming... Pero kung mabalik siya, Arkley. Oo, uy. Wala bagay ko siya. Baka na mas question ako nito. Bag na siya. Oh. Comeback na. Maybe ibabalik niya. That's the time na marami. Of course, di siya madali. Naay, sa tawagan na ay, suyuin mo muna siya. Dako kag chance nga magbalik mo. Pero, kuan. Pero, Be the one who... make move ba? Make move. Kaya ni mo, oy. Hindi kayo marag. Kuan na mo, nature na mo sa babae nga magulat ra sa Matalo ka na natin. magulat ra may sa lalaki. So, si Arkley, of course, hulat ra siya, mamuuna kag chat. Kakuan ka nga, masig na sala ang lalaki. Pero love mo kay Marag, imong i-defend. Yes, kaayo. Imong i-defend or dili, ikuan Pero mo. sinuwag lang na kayo. Mabito na sa akong comment ganun sila doon yung can't wait to sagpasag pa amigo. Gusto ko siya kaya ako doon di Bulagas Dexter. Ano siya? Mo, naggulong madlo ka mo uli. Kaya sagpaon ko niya. Tarong diya. Tsaka labi kang sagpaon, kabalo ka. Sultian naman siya sa taran. Tsaka sila sa magkula lang dahil katurang nananalo. Tsaka, bakit yung kay buot, uy? Napa ko talaga, gisagpa na tika, ginanon ko. Lain na ko. Ano tarangan mo kila, baby? Been a long day without you, my friend. Kung kantahan mo siya, Arkley, for this time, unsa nga song imong i-offer niya? Can we go back to the days our love was strong? Oh, sige ta, oy. Ako na siya sinan og kanta dayo. Ano ako ngayon? Ako inihilap. Can you tell me how our perfect love... Sweet pa na mo itong niya. Sweet kayo sila. Ayoko na magtama. Napay. Can somebody Cute kaayo, effort kayo si boy. brings back the... By the way, guys, upat di may diri sa room. Yes. Classmate mi pag senior high, nya ni decide mi nga usa mig boarding house para Kalinis na magkasinabot ra mi sa kwarto. And yes, nakasinabot to old man. Nagkasinabot na imo kasaba na mo kung dugay mi mauli. Wala talaga tayong magagawa. Yun talaga ang kapalaran namin. Kung dips ni mo ka rin sa? I feel so in love. Mo ni giingon nimo Arkley nga dili ka kahibaw. Unsa man ni? Pwede na ko moadto sa unsa man ball, graduation ball, ingon na akong kuan. Ya akong buhok kay okay raman sa diyon nani. Yeah, I'm going to school later. Resa doon. Muna na. Ikaw? Wait ko no. First time ako na naka-makeup. Ganda.
Di lang, gwapa lang dyan kay model. Sana all. Guwapa. Don't you know my love is real? Don't you know my love is Sa may ipuno pa ni mo, ani. true. Love is here for you. Ganahan kay kuman. Kapamampod kay kagot. Dili man good. Nagwapa lang tungkol sa makeup. Gwapa makadaan. And that's it. So, yung siri pa na ko ni Kartawang isa pa rin dito. Mag-comment nila ba? 2,000 years later. Like and subscribe for my channel for more videos.